marshmallow eating contest. Yay! You don't have to relate to me. You don't have to have hate for me. You don't have words to say to me. Okay. Ready? 1, 2, 3, start! Ayaw ko ng content! Manok mo na kasi. Gusto sa'yo na. Gabi, ayan na! Pumugunay pa ni Udto. Kuya, huwag ka unay. Ay, mapalat na yan! Hindi mo kagagkama. Nakasakasa kong tiil do. Sakit na kong tiil. Alam mo na na? Ah! Daya ninyo. Bangga. Okay ba? Kaya niya, manako. Bad. Kasi mo ako. Pasa ko ninyo. Patay niyo sa din. Gusto na, takot akong nabib. Nakita tigyo sa atin. Ale! Ah! Isa ha? Sunod na po. Ah! Punta! Luod na, marshmallow eh. Gago ka niya, right? Ako pa nga, gamay na. Danungot! Gamang ganakay ka. Wala lagi masyagit. Kamu aso tayo, magpunta sa akin. Thank you, Rape! Thank you, Rape! Ano? Napili na si Mian. Thank you, Shopee. Paningot ni kung ayo, ah. Kita stiin eh. Nagabot din na kabot, ah. Nadagan din siya. Magdagan din yung Oh! Kailangan dami blow ako ang Bubbles. bubble. At nato ko chance, ah. Thank you, Shopee na yun. Skip man eh. Uy, sigdagan ba? Mga kaya umian. Blow? Blow? Bangkuan. Gamay lang. Usa, gamay ako dako sa blow. May bakit Thank you, Shopee. Ito ka mo sa kamsa. Kali, bakal sa tuwang blow. Pili na dyan. Ligod, dila, bem. Dila. Tagtanga ba may ana? Dahil ho. Ito, ang bagong dyan naman dila. Dahil ho. Pero hindi ka ba umukuan? Hindi ka ba umutay? Mga? Balgay yun. Ang hape.
Wala. Sabi. Awa. Wala. Buto. Pampas ba niya mong yakikip? Ay, ginaupas. Nga ito ko. Asa si mo? Ay, awa. Ang bilhin nyo ha. Wala. Sabi. Wala na to. Sakto na to. Ikon. Two 2,000 years later. Ask you how you are, you don't just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ano na ko kay tulo ka iba. Dili jud ko ma hang aning now. Ha? Di mo na hang. Balik. Di mas Ang luman. surod na kung kanon ang iba. Sigurado jud kung di ko masluman ani. Har. Sana all sigurado. Why goodbye now, ha? Ay, yummy. Basta ikaw man, may ngunong salamat sa api. Oh, ay hilak ko siya nagaluha. Ka-strong. Naberp ka? Ano ba? Basta ikaw man. Attention! Diri na lamang kutob ang among vlog. Hinaot nga nalingaw kamo sa inyong pagtanaw ug ayaw kalimot sa pag-like ug sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Sa sunod nga pud mga higala ug daghang salamat kaninyong tanan.